So, what's up mga boss? May buntag saba kayong background. I don't know if madungog ninyo. Pero wala ta sa Cebu. Nilag ta. Nata diri ron. So, oldest church ko na rin diri sa look each other. Nata check. Wait! What's up mga boss? Hi, ako si Ab. Yes mga boss, nangatutag Bohol. Namin dito for 4 days and 3 nights. First time to na ako and maka-confirm ko ganindot ginang Bohol. Pero medyo pricey siya. Siyempre, nag-video to mga boss para ipakita na ko ninyo kung unsa ang inyong dapat i-expect if mga ito magbohol karong 2024. So 4 days pa dito. Day 1 nag-countryside tour. Day 2 nag-island tour may. Day 3 nag-motor-motor may. Nag-tour may sa island sa Panglao. Day 4 nangaon may og mga kananan, nag-coffee hopping, nagtambay sa beach, nag-billiards, and nag-andam para manguli og Cebu. Maghatag sa kog list sa among expenses dito sa Bohol para kay bawo mo kung pila inyong angay nga i-budget if mga ito magbohol karong 2024. So sa kaning video mo na mo ang day 1. So from Cebu to Bohol and diretso na sa countryside tour. Enjoy the video mga boss. Touchdown Bohol. First time na magari. Pero murag second time na nihin mo no? Second time pero di ko remember sa process. Mga to first time na ako. Nga murag first time na lang pod balik niya. Amo ang permi mabasahan kay mahal ang transportation. So ayo pag pailad sa mga mahal kayo. Naray mga mapangutan-an para makaibaw ka kung asa dapit mo sakay ug pila ra dapat ang plate. So, mao na ayog sakay sa sud sa airport kay mahal na sila nagbayad ng airport sa pier day. Kay nagbayad na sila og kanang entrance magud. So mahal na sa nilang pangayo. Mato nga kami mugawas mi diri sa pier. Gawas mi diri then adto mi sa gawas mag-atang og tricycle para sa among next destination. Okay, so time check. Alas 9 na. 8 day minabot sa Bohol pero mga before 8:30 na namin diri. Nga antod karon mo panabot ang driver nga mo pick up namo. Nga ang tour nga among gibook is 8 to 4. Nga ako mo excess ko na may 4 kay mabayad mi og excess. So mabayad kung malapas mig 4 kay mabayad daw mig excess. So ang pangutana na ron kay kung late ang driver, ma-adjust ba ang amo ang pagpauli? Ma-adjust ba ang 4 PM? Or mamainusan na mo ang oras per destination para lang makabalik si driver of 4 PM? Next time, kung makari mag-Bohol, may pa mag-DIY na lang. Gusto lang DIY ba? Ano, mag-kuhan day ka, mag-muha day kang, mag-rent day ka. Or kanang exclusive na lang yun. Or exclusive na lang yun. Kanang private na lang yun. Kaya kato last time na ato may kay... Ay, pasay no? To last time na ato may kay kanang exclusive may kamera 5. Mas maayagad nga ako na lang, mga boss, private tour. Kanang pick upon mo gikan airport para diretso na ba? Or airport or pier. Okay, so naabot na mo ang tour. Kani. Ako na.
mga souvenir shop daw. Support local ni mga boss. Ma'am, i-present ka po sa cashier, ma'am. Para ma-avail po yung discount. Wala pong bayad, ma'am. Ito din daw, Dek. Buhat ko, anak. Kung ako'y tayo. Food. Asa yung pasalubong, babe? Kita yung pasalubong. Sama na, coffee ako na coffee nga, peanut kisses. Pero peanut kisses, kauno na gano'n yung peanut kisses. Snacks ba, snacks. Balik kami diri kung namin palitan. Ako pwede na. What's up mga boss? Bored mo ta? So, laag ta. Nga itong paglaag-laag, naabot na diri. Nataron sa Bohol mga boss. Nami karon sa souvenir shop. Kanang sikat nila nga souvenir shop. Namulit mo yung mga souvenir. Akong gipalit kay Kapira. Kang Grace, kay Peanut Kisses, pero snacks na ito na moro. Sea corals, and the cement is using millions of eggs to build that one. So as you can see, that's the oldest church here. Okay, so naami karon sa Baclayon Church. Pero dili daw kasod ang mga dili mag-formal nga babae. Nga 20 minutes ra mo ang time diri. So, timer starts now. Baclayon Church. So, oldest church ko na ni diri sa Bohol and made from corals and eggs. O nang gahi kay siya. Na-earthquake ni siya pag 2013 and then outdated pa yun. Pero gi-repair na and still standing strong. Museum this way. Tara. So that's a church. Marian Church Rose. Mag-picture natin mga G sa takadit. Okay, simbahan gyapon eh. Dili lang siya tourist spot. Simbahan gyud gyapon eh. So mga G gyapon na. Okay, so naanamay diri ron sa Limor at Butterfly Park. Limor, okay. Limor katong flying squirrel, di ba? Okay, Limor at Butterfly Park. So dami, asa entrance ni? I think diri to dapat ang bitin, katong bitin sa una, pero wala na siya. Parehar, magod. Bitin ba? Okay, so suod mi sa entrance. Butterfly. So asa man butterfly? Ma-pictures ako mga boss. Bali na sa lain mga boss. Asa man ni crocodile? Tapo na! Tapo! Agila. Selfie with Agila. Ato, balik sa tani ko. Kaning sa to gani? Kan. Mga tao. Hello. Pagka ba daw sila?
Okay, malamig dito sa tukan, sa eagle, sa rabbit, karon kay move forward me. Oh, ito na babe, lemur? Lemur naman nila. Oh, na ang lemur. No flash, I think. Mag-subscribe ta. Finish yung Ab of all trades. app of all trades. AB of all trades. Uy, no running ha. No running ha. Alam mo na cellphone niyo po. Baberoy. Oh, look each other, look each other. Sky. Look each other, wow. Tingin sa isa't isa. Tingin sa isa't isa ba? Look another mom. Yay! Mukha! Maingit nung tayo dyan, pray. Maingit nung tayo dyan, pray. Okay, so we're here now. Then later for the 50 pesos, isa ko to. So namin sa Luway Floating Restaurant naman na. Og diri mo mag-lunch. 850 only food na. Kita rin may ka naman sayaw-sayaw. Na ay traditional dance ng mga ati. Kami na isang number ba? Ati. Eita. Ati. Mga kuya wala. Mga ati ra daw. Okay, padung na meron na sa Luway Floating Restaurant. Ay, naata sa Hawaii floating resto. Gutom na, parang vlog is life. Gutom na, magipauna na ako si Grace. Muna yung Luway nga floating restaurant. Entrance fee nga lunch kay Guana 850 only food. Buffet siya, buffet. Okay mga boss, kita rin manaog sa Ati Tribe. Dili manaog si Hana Kimchi. Kita rin masuri-suri na ito diri. Wow, kayo-kayo. Libre boss, libre. Hirat ako. Hinata ka. Hinata teman. Ayo, Mo na to! Ay, isa sa busa. Nabuhian! Sura gunita na yung mabuhian na. Last. Donation ra mga boss, donation.
Grabe ka init. Pagtong kita ni mga boss. Balik sa Bohol, balik. Nita na, uy, udto na kayo. Diri ang sayaw, eh. Kami nung sa barko, kami nung sa bangka ang sayaw. Abi na ko sa kilid sa Sa bagian. Iya to mo. Okay, manami sa floating restaurant. Busog na nga, kibaw na mo si after sa busog. Katugon. Sakit sa babs. Sakit sa baboy. Duka na din. So, tanaw meron sa zipline. Amot pa ako kabawasan ng zipline karay. Labok. Labok na zipline. So, check lang may diri tanaw rami sa view. 2 minutes ka na nga zipline nga tag 700 pesos. So, daghan og wala ni sagot. Pero nami kauban duha ka buok nga sila ra gyud ang zipline kay ganahan sila maka-experience. Pero most ang mga Pinoy kay wala ni sagot. Nakakabot dira eh. Dili na Lubok River? Dili. Saan din ang river? Ang Lubok River dapat sa pwede na. Hindi maabot ang katong. So mo na to ang views. O may kibawasan mo kauban, ninaog na siguro sila. Mo na to. Tourist na kon kay 2 hours. Tuwa sila? 2 hours ang kanang diri nga side. Kay ko, lugay na. Tugaya. Kay na pa na isla sayo kada maraming station nga mo sayo sa Ah. gilid. Ako nga-expect ka kumanday kay ay dili. Lahi ang laway. Lahi ang laway nga muna na ang zipline. Dili na ako. So 2 minutes na siya nga zipline daw. 2 minutes. So dugay-dugay po na. Lahi-lahi po na, di ba? 2 minutes, imagine na duha ka 60 seconds. Are you gonna try? It's so pretty. So nice. Man-made forest. Nana na sa man-made forest. So na picture kami ka dito. Di ra kami magdugay diri kay daghang kay sakyanan, daghang kay tao, so dili kami ka picture taro. Okay, so na meron diri sa Tertiary, Bohol Tertiary Conservation Staff. So, FAQ? FACT. FAQ? FACT. Frequently asked questions. That's facts. FACT dapat na. Kaya may questions there. So, tertiary FAQs. I don't know. Mo na yung reminders do not touch, do not flash. More na Dora. Don't touch, no flash. Ano si tertiary? Do not touch ha. Selfie with tertiary. Ah! Do not touch ha, do not touch. Mana, quiet na diri tertiary. Ngita tag tertiary. Tertiary hunting mo nito ani. Kita na sila tertiary kaya na make sure naman sila. Kita na kay tertiary. Kita na kay tertiary. Kita na tertiary. Asang tertiary? Ako flask. 7 na sila kabuok. Saan mo punta sa tanan 7? Dako kayo ang area. Kawat kayo lang dan. Nalagang kay tao magatang sa usa ka tertiary. Chonky. Pareha tigit. So 7 ra ko nakabuk tertiary. 7 ra ko nakabuk tertiary diri nga. Dagang kay tao ba? Dili ka lugar pa picture or di ka kakita pa picture man lang. Kay dagang kay tao may kugkas mga naghuwat. Naglain pa ganito diri. Pahike pa ka before.
kaya so human namin sa tertiary. Ang exit kaya diretso sa souvenir shop. So, ginamit mo ulit yung mga stuff. Para dire. Makakuha, nasuwan to eh. Okay, so namin dire ron sa ATV sa Bohol. 1-1 for 1 hour para maka-reach mi sa Chocolate Hills dyan mismo. Ang mga wala ni Kuya kinara sa van, mga sila viewing deck sa taas. Di sila ka-feel, good or makakita mismo sa Chocolate Hills, up close. Okay, so muna ni, mag-ATV na mi. Ano pa yung inita, alas 3. Sa accelerator, out brake, brake, brake. Daler kayo. So let's go. Welcome, Bud Agta. Saka na tayo sa Chocolate Hills mga boss, gikan tao ATV padung dire. So, amo ang ATV is 1 hour. Kaya kung dili may 1 hour, di may makaabot dire sa Chocolate Hills. So, taas-taas kini siya amo ang katkatunon sa hagdan. No? Aray. Yeah, balik pa may ATV. Break ka dito pa. Problema ni init. Wala tubig. Dog. Wala bang slide? Big help! Don't you have slide para mapicture tayo makabot? Gulong na lang daw pababa. Wala bang slide? Mamaya pa yung groupings. Wait lang ha. Uy, ang masarap na dito! Pilaway sila yung Amazing! clutch shoes. Wow, nice, nice. Kuya, papicture ko! Okay, ready. Ah. Okay, what's up mga boss? Day 1 is almost ending. Karon kay mangita na mi og kan-anana mo for dinner. Pero napa may laing pangitaon. Sa tanang pwede makalimtan, mao among nakalimtan mga boss. Mao akong nakalimtan. Nga sa kadaghan bitaw pwede makalimtan, pwede ra nimo biyaan ang uban pa pero kato dili to nimo pwede biyaan. Nakalimot kog dala sa akong Type-C nga charger mga boss. Nga mostly ako ang kameras na ko tanan, Type-C sila. Naka-drain na ko og daghan kaayong mga batteries. Late na ko naka-realize nga wala day ko yung Type-C nga cord. Karon mangita ra mi kananan, nagsuroy-suroy ra mi diri sa Panglao. Night stroll. Mura siya og kanang Siargao vibes. Kanang daghan kay kananan dol sa highway. Gabi na pero daghan gyapon kayog tao. Daghan og foreigners, they're foreigners. Mga na nasa Bohol karon. Mga na ko nabantayan. Mga na may mga boss. Nga naman. Pares. Beef Paris. Dude, mura gid og Siargao diri nga daghan og foreigners. Ay, wala kay anong ulo-ulo. So nakapalit na taog charger pero mao lagi mahal jud siya 750 para sa ulo-ulo ug sa cable.
Ay, na kung ano, nagkalimot pa mo kayo. Gagasto ko din ng tag 750. Pero sige na lang. Naray rason tanan. So para nagit siguro ni nga madoble itong type C ba. Dapat naagit sa akong bag, no? Napan travel nga bag ba kay. Ang usa, pang liluan. Ang usa, pang lakog. Ang usa. Ang next goal kay mangita og ice cream. Before mo to pero puno naman ay close naman sila. So, mangita miglain. Ganahan siya nga naay cone. Daghan ang tag ice cream dito pero dili cone. Ako imagine na gid kapila man nila ba yung kanang mga Bohol reform kaduha man. Kaduha, ganyan ang buntag. Sus, pag lunch time. Pa sa tertiary kaduha. Yan karon ni katulo. Puro gid close. Di gid siguro para imo ha. Dili karon. Nagpila ate? 90 sa water base, sir. 110 green base. There, may 10 point, ma. Unsa mo oras na mag-close ate? 11, sir. Mag-open? 8. Okay. Ako naram din diri oh. Wala mo nagbasa. Sabi na Mga na di magbasa. Tama na sila Gcash pod. asa Gcash. Hotel rin natin. Muna mo ang bistayan mga boss. Mag-room tour namin. Pero karon maglakaw sa may ngit-ngit lang kay wa sila isuga. Kaning naay alleyway nga ngit-ngit kay napadung sa among abangan. Padung sa among bistayan, sa among homestay. Kay mura na siya sa among Siargao. Kaya na po yung motion sensor. Para mura na siya sa among Siargao dyan. Padung namin sa among room. Mag-room tour ako. Nagma siguro sa buntag. Ito sa may